paboritong serye ang Love You Stranger. Karong gabi, makadawat ang tanan ug usa ka makapakurat nga text message. Patay na kuno si Mang Larry. Dali silang miadto sa presinto aron sayran kun unsay nahitabo. Usa ka pamilyar nga tawo ang makita nila ni Bunny ug Bill sa bus station nga maoy magmugna og kagubot sa kasamtangang sitwasyon. Gikuhaan niya kini og hulagway aron mapakita nila ni Ben ug LJ. Samtang gipakita ni LJ kang Tristan ang suwat nga gipadala ni Mang Larry. Kini nakaha ang tubag sa daghang mga pangutana ni LJ sa mga nahitabong kahibudngan. Sa pikas bahin, dunay ilhing tawo nga gikahinabi sa telepono si Mayor Boying. Matud niya, miarang-arang na ang mga panghitabo gumikan kay nawa na ang mga angeng mawa sa Santa Castela. Mong mga kapuso, sundi ang maanindot nga mga eksena sa inyong paboritong Love You Stranger sa GMA Telebabad. Matag alas 9:35 sa gabi.